Governor Waminal paimbestigahan ang kontraktor o DPWH sa daling pagkaguba sa Panguil Bay Bridge. Ug tanong gipahayag nga walay labot si bisan kinsang politiko sa konstruksyon sa tulay. Gitudukan ng Bernal Texon ng maong balita. Ani ang report. Sa gipagawas nga press release pinaagi sa Facebook page post ni Misamis Occidental Governor Attorney Henry Sibilia Waminal, si Department of Public Works and Highways kon DPWH Secretary Manuel M. Bunuan gidirektang gipanawagan o gihangyo niini nga paimbestigahan sa sekretaryo sa kagawaran ang dali ra kaayong pagkaguba sa asfaltadong portion sa Panguil Bay Bridge bisan kapin pa lamang sa duha ka bulan kini nga nainogarahan o kadyutra kini nga nagamit sa publiko. Kay hinumduman nga mikalat ang mga videos o pictures sa guba nga asfaltadong karsada sa Panguil Bay Bridge nga gipang-share o gi-repost sa social media nga nagresulta sa mga nagkadaiyang negatibong opinyon o pagpanaway sa mga netizens. Daghan ang nagkomento, ilabi na ang regular nga critics sa kasamtangan nga administrasyon nga gikurakot o gigbulsa kuno sa mga politiko ang budget sa tulay. Mo'y hinungdan nga dalirang nangalangkat, wala mo pilit ug nagawa dayon ang asfaltadong portion sa Panguil Bay Bridge. Sa ang Facebook post, nagkanayon ang gobernador sa Misamis Occidental. To quote, gusto na kong iklaro nga samtang nagtrabaho kita aron matuman ang proyekto sa Panguil Bay Bridge, ang aktwal nga pagpatuman niini hingpit nga gidumala sa DPWH. Ako karon nanawagan alang sa usa ka bugos nga investigasyon sa naguba nga asfalto tungod sa pagkawala sa SS TAC code. Usa ka mahinungdanong detalye, awhago nako si DPWH Secretary Manuel M. Bunuan nga manubag ang kontraktor niini nga isyu nga nakakompromiso sa kaligdong sa taytayan ug nakahatag og kahasol sa publiko. Palihog, hinumdumin ninyo nga bisan pa man nga naningkamot kita aron makabot ang proyekto sa tulay atol sa akong pagserbisyo isip kongresista sa ikaduhang distrito sa Misamis Occidental gikan sa tuig 2013 hangtod sa tuig 2022 ang aktwal nga pagpatuman sa proyekto gimanage sa Department of Public Works and Highways pinaagi sa Unified Project Management Office kun UPMO ubos sa pagdumala ni Project Director nga si Teresita V. Buason ug sa liderato ni DPWH Undersecretary Emil K. Bunuan. Dugang pagpasabot sa gobernador, walay kalambigitan ang lokal nga gobyerno sa Misamis Occidental sa pagpatuman sa proyekto. Ang DPWH Project Director nga si Buason nakig-coordinate ra sa among opisina panahon sa turnover o inauguration sa Panguil Bay Bridge. Dili sa panahon sa implementation stage. Ang isyu bahin sa daot nga asfalto ubos sa responsibilidad sa DPWH Project Management Office. Gidala namo kini nga butang ngadto sa atensyon ni DPWH Secretary Manuel M. Bunuan alang sa usa ka husto nga investigasyon. Gipaklaro sa gobernador, sumala sa akong technical team ang hinungdan sa pagadaot sa asfalto tungod kini sa wala pagtuman sa mga espesifikasyon. Ilabi na ang omission o pagbiya sa SS1 TAC code kinsa kinahanglanon sa dili pa magbutang sa asfalto. Gikonsidera namo nga sayop ang giingon ni Director Buason nga ang kadaot tungod sa pag-overload sa mga sakyanan nga nagtabok sa tulay. Gusto na kong ipasabot nga sa Pikas Tampi sa Misamis Occidental sa Tangub City, hugot nga ginabantayan 24/7 pinaagi sa Way Bridge. Imposible nga makaagi sa tulay ang usa ka sakyanan nga molabaw sa 30 tonelada kay kini nga sakyanan makadaot usab sa nasudnong dalan nga gigamit sa mga sobra sa timbang nga mga sakyanan. Dugang sa gobernador, murag adunay kalapasan kung ngano nga gitugutan ni Project Director Buason ang kontraktor nga walaon ang SS1 TAC code nga giapil sa mga espesifikasyon ug ang kawadon ini nakahatag og kadaot sa asfalto. Busa, among gihangyo o giawhag si Sekretaryo Bunuan nga masiguro nga ang mga kalapasan nga gihimo sa kontraktor ang Namkwang Kukdong Gomngwang Joint Venture nga gitugutan sa Project Management Office dili pasagdan nga dili matubag tungod kay kini nakahatag og kadaot sa proyekto o kahasol sa mga pasahero. Unquote. Sumala sa mga eksperto, ang SS1 usa ka anionic o slow setting asphalt emulsion nga kasagaran gigamit isip
tack coat. Kasagaran, gispray kini ibabaw sa dalan nga simento o asfalto nga karsada. Kini ang mamahimong glow o binder aron sa pagdugtong sa usa ka existing nga base pavement layer ngadto sa bag-ong gi-apply nga layer. Ang kahinungdanon sa tack coat mao ang pagpalambo o pagpaligo niini sa pagdugtong tali sa mga patong-patong nga asfalto o pagpugong sa paglihok tali sa mga patong sa asfalto. Kini importante kaayo alang sa structural nga performance sa simentadong karsada. Alang sa Usamis Today, ako si Bernal Tucson. Salamat, Bernal.